Mama Irene mga pius. Dali, dali na mo. Dayali diri sabak ta diri. Bangko ha kay ato ang Bangko. bato. Hoy, hindi kay mig kuranan diri ba kay bato. Oh. Eh dalang ilo na. Dala nag ilo. Asa man day asa may bato ani ako lagi pa. Aw, tara day muha day siya dito speakers. Na among mga pagkaon mga higala nya na diri among swaki gihimog ka ng lamisa ni mother. Sige na mama na ta. Uy inday malingaw ra pud imong mama diri day ba kay imo mailaag jud. Nakabakam ra kami. Ah nakabakam? Ramni diha ninyo ha. Maki- Mamahaw sa amin. Oh. Sige, sus nagtikangkang baya mi diri ha ila mo kay bong. Kung ra ba mi dinhi. Kay na balintong. Ay basta magkuyog mi si inday kabkab magsira gimig bahak-hak. Sige na mama Irene. Oh. Di naman ko gipalit nga kuan ma kanang Nara among swaki among gilimpyuhan. Nara ang finished product ay mao ni among kanunon. hello, may galab shout out. Nya na ala. Kagwapa ba yung tano aning naglimpyo? Oy no. Galab shout out. Inday Kabkab is in Cordova. May galab shout out Yeah. FB Gamers and Labilians. Diara ang swaki. FB Gamers and Team Labilian, nara ang swaki. Shout out ni Admin Ellen, Admin Saysay, og ni Igat. Ivan Verances. Nani Mauni. mag swaki kanang magyaka diri. Magyaka. kanang ihi. Oh. Nganong nagyaka na siya kay mangihi daw siya. So karon na may maligo ha kay tugnaw man pod mao nang paduong na mo uli. Hugas aning kuan. Dang hugas pud tunga. Napud ang tungagat, naghumol ang tungagat. Tanawag ang porma sa inyong inahan sa kanila. Oh, naraay, naragat oh. Oh. Naravin tanawa. Humol ang tunga. Gihumol ang tunga. Kay maghugas Nya na. aning tunga. Kani diri kung taob sa upa ni siya tagahawak ang tubig. Dayon karon hunas man sumaon ni siya oh. May siya. Naa siya yuta nga makita. Ano gitawag og island? Mao ni usa ni siya sa 2,104. 104 man siguro to islands. Search sa search. Oh, i-search sa nako ha. Di pa ko sure. Not sure pa na. So hantod pa ni dito, nay Bakawan dito. Nindot unta dito sa Bakawan pero layo naman good. So diri lang mi kay nig-uli namo. Manguan rami. Nig-uli namo, magbaklay rami. Hala asa imong mother day? Hala day nawala imong mother day. Ni kaon ba ya to? Ay hala ni balik day mother ni Inday tora ay. Oh. Ni ari na siya diri kay mukaon siya din. Mao na balik na din siya dito. So mao ni hantod ni diha ra pud ni kutob ang island. Nya dayon padayon ta humanami kaon sa humanami kaog kanon. Pero mangaon na sad meron kay daghan makaigdabaon si Inday. Oh, nagsubamig talong, tulo ka buok. Tilapia pud tulo. Baboy pud tulo kahiwa. Oh, dagko nga hiwa. Tagsa ra jud ni. Oh, budget, gibudgeta. Dili manawag silingan. Ngayon, hoy, nganong nanawag ka? Mukaon ko no na. Mukaon ko no na silingan imong gitawag. Okay, mo mo gito daw nya. Nya ang tawag aning magkuan mi magha-ha, nagha-ha si Inday. So karon pa sa disiya tawo nakasuway og ha-ha. Wa pa gini siya kasuway og ha-ha nya. Ako karon pa pod. Na si dudong kupkup kay tapuan mo ko ano. Naiyang dudong. Naiyang dudong. Oh. Mao gyud na iyang. Naningkamot gyud ko nga. Naningkamot ang anak kay duha ka inahan iyang pakanunon. Oh, iyang gihahaan. Sumao na siya oh. Nya amo na rong isuwas among kanon. Oh, si mother ni mo din ni ari mukaon mo to siya day. Ito pa man naligo. Hala day nagpalayo. Tara ay. Babaw ra na dito day. Naliro lang. So kani di ay bangka, mao ni siya among sakyan padong didto o padong diri. Alin kay masabado pero kanang kuan with this wala gyud ningo kay diri. Sabad. Nindo ta to. Kay kamura. Aw. No? Bati sa di ay no, bati di ay. Oh.
So padayon ta. Ako sa ning pahuwayon kay Sila init sana. oh, kani dire. Mao na dito, padung na dito sa Bakaw. Dayon kanang atbang gi kuanan siya og dagat. O kalibangon mo diha lang mo sa Bakaw tara eh. Dagan bitaw dito sa Bakaw sa una nalibang ni. Oh, daghan kay. Oh, anto di diri. Ya ani, nani siya sa tunga. Nani siya sa tunga ang island. So iniglabang na po diri oh, dito na pud lahi na pud oh, porma. Lahi na pud porma. So mao na diha oh, na, mga bato dito, layo rang Bakaw. Nya nindot, mas nindot gyud diri no, daari kay Bakaw, nindot ning Bakaw. So nya na ha, pahuway sa ako ha, kay mukaon sa ako.